Sabi kita, always say a prayer magkaisin. Daw papapangalan sa itong mahal nga Baragam. Well, thank you kay Lord sa magyata ka ng grasya. Okay. Hello nga to. Ada pa akong ikuhan kami ha. Kana akong i-shout out nyo ito sa mga sumbaliki-liki ko mga girls sa San Vicente, Bulacau. Sila si Wilma Abilanusa, Maribel Villabir, and then Jumari Nadina Lucas, and Eliza Abindan o Eliza. Vivian Cabrera, founder of Sumbaliki-liki. Thank you kayo ha. Kaya kanyang dedication or greetings coming from Cecil Cabrera, Liki coordinator. Okay. Pero kasunod na itong suwatan po karoon itong pagtagan, no? Pinadakin ni Susak ka, babae, pinapatago lang sa ngayon nga kura. Tinigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kasunod, itong sinter, si Kura. Problema bahin sa kong lawas mga puwerte lagi na kong tambuka ug kung nanong na problema ko ani imo manggod ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi Tila, nasa basurahan din na yun, gawas. Ay pasige apilog dastras basura dong. Ha? Hi Matoy. Hello. Hoy! Unsa man ang mga basurera mo diha? Mamaulit mo ito sa inyo ko no? Bisa mga bata pa kayo, igat-igat mo, mamaulit mo! Ay, naunsaw ka diha Ngaway mo kang kalit diha. Mga bata pa kayo, igat-igat na! Tama niya ka rin, pagkaon ng tawag ka. Kung na'y mahay na to, mag-igat-igat niya ato sa dengis na bon. Makita ang bati ng matata na. Nahibaw na gina silang minyo na ka? Ako ay mong asawa? Anong paduol pa magina sila nimo? O sabi gusto mo, likayan tas mga tao? Likayan? Doon ko namin hilain ng isang kita. So, kami habang diha. Di lang ko gusto nga lang magsikit-sikit nimo. Basin unyak, ilisdan ko nimo. Bangas ka, ni mo kura taon. Hindi ka pwedeng ilisdan, kay kasado na ta, minyo na ta. Minyo lagi. Unya, na may gustong mo ilog nimo, be. May kitsa ko no. Imor mo na taon. Basta. Nakakita gani kung babae mo duol nimo, makatilaw man gid ako ba? Kitsa na yung mag-ingot taon ka si muna una, basta rislingon ko gyud. David, dari sabar ya. Basta ka na ibaw. Ako, importante toyo niya. Yung rislingon mo. Basta ka na ibaw. May bawa ko sa una ko. Ay, paginono, Natural, gwapo gud ka. Sakto kas barog, sakto kawas. Kisa may di mo duol nimo. May parehas ka na ako nga tambok. Ay, way mo duol. Pastila ni mo taon, Lisa. Ay, kura. Lisa, kura ko! Lagi. Kayo, kuan ko. Ay, ikaw ba? Bisan unsa pa. Di mo mong ilisan. Ikaw naman akong asawa, ha? Wala na makailog ni mo rin ako. Di sa akong kasing-kasing. May unta dong. Di magod balikayan dong ko. Nga, ma-insecure ko tungod ani akong lawas. Gani, mauwa naman gani umukuyog ni mo. Ay, nga naman taon, ha? Kung magkuyog ta, ang mutanaw ni mo, musiga ang mata, murag magtu ang laway, tungod sa sobrang kaibog. Pero mutanaw na ako, magtu ang laway, murag irungbu ang kapaako na nako. Daw na hunaran ni mo, Day, bisang inyo nanay mong lawas, no? Ay, wala na pong pasabot nga may hupas kong gugma ni mo, Sa awat ko ka, bisang unsa ka pa. Di mo akong lab-lab di mo, sa awat ka. Oo, lagi, pero ang ako nga basig matintal ka sa lain, labi lagi siksik, ayaw. Samtang na apa kasi kong kinabuhi, di gyud ka ilisan. Kay kun gustohon ko pa, ay sus, dugay, Roy. Ay, sumagot. Imong basihan kung unsay tungod sa mga tambok, ilisan di ka. Karon nga, ilisan nino kang nanambok pa ka. Dihang daot pa ka, dili. Beda. Muto, katuing nga lang imong giingon nga, inana na imong lawas, pero nakakita mo kang nakita kong lain, ha? Wag, yapon. Doong. Usay akong hangyon mo, ha? Ayaw usbay mong batasan. Kay maor na akong kinahanglan. Dili ang imong pagkatambok! Doong. Misalig ko sa gisulti sa kumbana, pero ang problema lang kay basig madasya sa mga tentasyon ba. Pero sa akong bahin, nahadlok yun ko kay basig mailisan ko niya tungod sa kong lawas. Unya? Marie, tinuod ka na, Marie, uy. Daghanak ang mga asawa nga nailisan tungod sa ilang lawas, Marie. Dili na mga kuan, napasagdan na lang na nila. Naiuban nga mura naglanday tanaw. Naiuban ang lawas na bawog na. Nasa iban tambok na. So, maunang ampingan ka din atong lawas, Marie. Mabili ako kabalakan ng maayo, Marie. Naayaw ka balaka, anak Marie. Na ako'y so bad anang imong problema. Tinuod ka, Marie. Oo, Marie.
Mubalik ko din ni Marie, ha? Nga inigbalik na ko, Marie, dako na ang tubag sa imong pagutana. Okay ka, Marie? Okay, Marie. Magpaabot ko, Marie. Day, nanuktok, day. Abli, sa kadiyot doon. Nag-inis pa ko. Kadiyot, nana. Kinsay, oy! Happy birthday to you! Ha? Birthday to you! Kinsay, sultin yung birthday mo ako. May nasa rin sobrahan noon. Happy birthday! Kinsay, kasultin ninyo? Ako kasulti nila do. Ako sila gichotan nga mag-beer call mo. Ha? Oh, na, pre, ha? Day. Oh, may daan na may regalo, pre! Mga tol! Dali na mo! Mag-bill call na ta! Happy birthday ka! Happy birthday ka! Thank you, pre! Naramang regalo mo! Porbida, no? Wow! Paborito sa tanan, ha? San Miguel Pale Pilsen, ha? Ana, gina! Asa ko na mga tol? Basta bill call, ha? Nagina ang San Miguel Pilsen. Sarap! Lagi kasama! O, sige, pre! Ninyo! Sukdan na to ang kasadya! Okay. Oh, okay. Para sa nag-birthday o sa mga batang San Miguel. Cheers! Cheers! Lahi yun basta San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. O kamo diha, pag-birkol na mo! Oh, Berkol! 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 Nalipay kay akong bana nga ako sa gisurpresa. Lingaw kay siya kay kumpleto man ang iyang grupo ug nag-beer call pagyod. Unya pagkasunod ugma. Kinsi, Marie, I'm back! uy Marie. Di anak ko, Marie! Ay, dali man dali. Sud gari. May kay ako ra usahwa diri akong bana. O, sa di mong ba na, Marie? Bas yung trabaho, Marie. Ay, mao ba? Maalinon, Marie. O, ganda, Marie, o. Mauning tambala ang gitong Marsa kong amiga nga nakapalit siya ani gikan sa gawas. Alam mo ba, Marie? Oo, maugid, Marie. Dili gud siya bati o pagkuto, Marie. Ani niya, Marie. Ang iyang lawas gud, Marie, mas dako pa si mo. Pero sa diyang nitong Marsa aning tambala, kining para padaot, Marie. Abi ni mo sa Marie. Hala, mas daot pa siya kay naku. Sabat lagi, uy. Oo, lagi. Ang nakanindot gud ani, Marie. Kay dili ka pa makakaon o pamahaw, paniud to, dili gud ka bati og kagutom. Kapila man ni Imnon, Marie. Kausara sa kadlaw. Unya ang imong kaunon ani, Marie. Kung gabi ira. Unya, gamay na lang kaayo, gamay lang rice. Unya, sa buntag, prutas lang ug mga utanon. Mao ba, Marie? Oo, Marie. Pero, tago lang na, Marie, ha, kay na, kan masuko niya ka ng imong bana kung mutumar kag imong ani. O, lagi, Marie, uy. Luso na kong ina. Unya, isikreto lang kag inom ana, Marie. At kung luso ka kang siksi, ug balik sa imong lawas, inom gid ana. Marie. Wag kalibutan ang akong bana nga may tumar ko para padaot. Kaya ako magyong gitago niya. Unya, bahala na. Di ko patintal sa mga pagkaon niya. Kinahanglan mo daot yun ko para dili ko mailisan sa akong bana. Imposible di siya maibog kung dunay mo tintal niyang babae nga siksi paayo. Istorya na gito niya na di siya magpatintal. Pero nga naman ay aksyon naman kubutom. Bahala na. Di siya kumukaon. Dili siya kumukaon. Balot! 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 Kalamira ba ng balot? Balot mo! Oh! Kalangis balot. Atay, 16. Kung sabihin mo, ma'am. Kuan tagpila man na. Barato rin, ma'am. Ayaw na lang. Bugang palit, ma'am. Ayaw lang, busog pa di ay ko. Oo ba? Oh, sige, ma'am. Aris ako. Balot! Balot! Ay, happy tagi ko matintal. Lami kinunta ka ikaw, balot. May gali kay nakapugong pa ko. Thank you, Lord. Unya, hapit ako mo sa kasimana sa akong pag-inom o para padaot. Nakita na ko nga murag mipiyahok gamay ang akong naong. Unya, hala, ipiyahok ko gamay ang akong naong. Yes, salamat taon, Diyos ko. Ako mga kasunis akong sumayan og sukod. Kini ay hugot-hugot pa rin ako. Kini akong sulubon, bi. Ay, mana, nasulub na ako. Hala, wag na ako maglisod og suluban ni Carcinisa. Sa una, maglisod na kinunta ko. Buti pa sabot, ani. Hiniwag na ko gamay. Yes! Yeah.
Dong! Oh, mulakaw ka? Ha? Ilis lagi ka. Dili dong, uy. Ako lang gisuwayan og sulob ang tani ba kaning kasunisa ba kay di man gud ni masuod nako. Oo ba? Yung nasuod lagi ra. O saray buti pasabot ani dong, niniwang na ko gamay. Bida ka bisyon ka maniwang ka di, no? Ay kabala ka dong, muniwang ako. Ako nang isaan nimo. Muniwang ra gyud ko. Mr. Parker! Ilang na bida mo eh. Sulusahon ba na mo papurma diha? Di kumudan din mo ng purma. Kung magkasuway lang ka, ay magbalik-balik yung ka. Sa pagkakaroon, kay bago pa man ka nga nabalik, well, dili pa ka na akong papugos. Pero, masaya ko na muna ni mo. Pwede tayo ko. Mahuway sa dayon diha, Bertoy. Hindi kumudaan ang istorya mo. Uy, ay pagkana ha, kay kami biya mo no, kaming mga bayot. Maoy, may mga pinangita kayo sa mga foreigner. Kami mga pinaka-endman. Sila, ngitang bayot. Pero ako ayaw ko kuhan na diha, lakaw na kitingaling. Namalimot ko, malas lang niya. Uy, wala ko ton. Huwag man ka na ko ilabte. Lagi, pahuway na dito ka. Pahuwa niya. Malimot ka rin, ba't siya ako yung ka. Pahuwa niya! Day, isa may tinga ng bayot ng satpang? Si Berta. Nga na di ay? Kadang halim bayot tam, sige padoon ako. Huwag ko maibog ng ubang mga babae, di nga klaro ka na silang babae, siya ng bayot. Bida, sus, awa niya, may adlaw yun na ako sa bida, ay. Day. Nga naman dong. Kuhan, kining. Nga di ay? Nga sa di ka, ha? Marag niwang mo ka? Ha? Doon ka diyot sa doon ka Oo. Ano ka nalipong? Usap di ka? Day. Mura Day. ako. Day ko na. Day. Day ko na! Day! Saan yung pamatiin mo? Dong. Kuhan dong. Sakit pa man akong tiyan. Sakit nga. Kaya mo sakit pa doon sa ulcer. Ito mali ka ng parpadaot. Ay, bili mo na ko. May nag-ingon ako nga mauna yung sakit. Mauna yung kaingon. Anong pagtumari mo para padaot-padaot. Bida. Di mag-iingan mo di ka, anak? Ha? Gididaan di ka, anak? Kay problema kay na nako. Kung sa'yo may tabo ni mo, bisang tambok pa ka, okay ra magay ko. Huwag magiging ko yung problema, anak. Ang problema na ko, kung may tabo ni mo, masakit ka. Ito ka malipay ko, anak. Huwag yun. Problema kay Berendan sa hospital. Asa pang umitag kwarta? Wap, makiti ang uban mo sakit. Tanawang naong mo. Bida. Kalayo, ragyo, niniwang. Nagituon ka sa ang imong lawas, niniwang. Pero mong naong nag-uga ng biyahok. Bida, imong naong lain na kayong tanawon. Dong. Bida, tanawa, niniwang mo ka, pero kalahir yun sa imong panagway nga niniwang ka. Siluan lang ko dong. Saon mong good. Di man mawasa ko nga nauna nga pasig sa madukay. Mailisan ko ni mo tungod sa kong katambok. Bilang kasulti na mataan ng bahina, di ba? Ha? Huwag yun ikang putus kong isulti. Siluan lang ko dong. Niubos ko ni mo. Niubos ko ni mo. Huwag kang mutuos kong isulti ni mo. Ikaduha, kuwang kas pagsaling sa akong pagkatao. Ikatulo, giluod, hinoon ko ni mo ng tanaw. Matoy. Giubos na ko nga akong bana tungod sa akong gibuhat nga pag-inom og para paniwang. Karon gimahayan ko niya kay kuwang ko na akong pagsalig niya ug ako mutuos ang gisulti. Unya ang pinakasakit si ang gisulti kay giluod siya nako. Sa akong buhaton, nabugnaw na gid nako akong bana. Di ka ko mailisan ini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Cora. Adlaw sa tanan. Good morning. Ate Pres. Okay, huwag akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar nag-maintain karon og Sepanyawan Herbal Capsule. Sepanyawan Herbal Capsule with garlic. Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ka, kaadlaw kyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa inyong pamahaw, inom ta og sa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inig paniuto mo hapon. Sa gyapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong immune una ka mukaon sa imong paniuto.
Magyapog sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. O galing nga ito na problema, bahin na ning kidney o UTI. Ayaw na magkahadlok, di na mo angin mabalaka. Tungod kay doon na may makatambal, makaayon, makapaalibyo. Anong atong gibati bahin sa kidney o UTI? Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw. Silbi na lang nindinan sinimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga kaigsunan nga, bigamit sa tuwang sedlen naman ito, thank you, yung kayo tran. Amo ang himog nabruan sa itong tinuod nga, mutabang sa itong muwagtang sa itong panuot, panakit sa kalawasan, Maricos Wins, katul-kutos, kubataan. Ikay pagkita sa linggi, kun mga plasta, sa sedlen naman ito, nga anhara, mabalit sa butika, di ba kuya Gili? Sa butika na! Gabs, ang seedling oil, no? Sa butika lagi na to, papalit, ha? Ato nyo na balik-balikon. Masipiyat ta, mga igsoon, ang haplas na itong epektibo nga seedling oil, ato nas butika. Gyud mapalit, ato ginabalik-balikon. Butika. Pero nasa ilayan sa Gabs, option ba? Sa Facebook pa, bisitahan na to ang page Seed Marketing Mahigala. Na-type na to ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot na i-like na to ang page. No? Na makita niya tanan ang mga genuine Seed Marketing products o ang mga Panyawan products sa Seed Marketing Gabs. Mapalit na po na to sa Butangi Shopee! Kada muna mahigson ang nagbaligya ang butika na yun o ang ato nga ulutagan sa Shopee. Thank you ha. Salamat kayo nila ni Rami Kulina nga tiga user na ito. Kung kayo magamit. Bago ito nagpalit sila Gabs. Ito dito ka. Pati ko kumatay. Rami Kulina niya si Richard Hamili. O asawa niya nga si Dayan. Na si Bar. Yan na Diyos Bar pagkagba. Gabs. Bar Kulina kay kinirain ko na yan lawas. Thank you kayo. Nga-agree sa ako Gabs nga tigamitan yun na ito Gabs nga i-ato gini sa akong anak si Christian. Tindahan diya sa si Maricor. Sipa na ba yung kuno kayo na radyo Gabs? Di ba? O Maricor. Kananan ni Maricor diya sa Bakayan. Ay, greeting ni Git pa kay kusugin ni Mamino nyo na. Nga ako nakikita ko yung nagamit siya Panyawan niya yung isuat Gabs. Pero si Dinumit mo na siya. O si Boy Anastasio Patalinghog. O si Anjanet Patalinghog. Nani sa trabaho Gabs sa Family Park sa nasipit palamban baga. O dati ito ato nislang yun, no? Si Boy Anastasio o Patalinghog, si Anjanet Patalinghog na magtrabaho sa Family Park na sipit palamban. Okay, nakakasalamat. Good morning! Labi na sa kawating paminaw yan na sa may Sansiang Construyan, Cebu City. Labi na kanimo din ha sa mga Miramontes family ni Casio Miramontes, Dondon Miramontes, Tata Mijos, Loria Mijos, o Mayo Ibanez. Ang mga bata, ha sa yung kontang mga ligo, ayaw mo kagawang kayo balik na karoon ng atong tubig na may aga, tipin sa unang at tagalas doon sa down mo mag-standby. Ayaw kalimutan sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Doon na kayo mga sangkap, gusto tayon, papaya extract, doon na sa kayo mga sangkap para mo repair sa mga dead skin, para mahimo ka mong kutis artista, kutis porcelana. Dili mag-dry na itong skin. Doon na gani mga apa-apa mga katol-katol, blackheads or whiteheads, ang atong mga aping, o di ba ang atong mga panit, kung doon na problema, doon na pa kayo mga skin problems. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, ayaw lamang ka mo pupatakaw pamalit, inquire lamang ka na dito sa butika para original yun ang imong mapalit. Tanawa sa tatak sa kilid, Seed Marketing. Thank you. Ate Pres? Okay. Ang sender na ito ka nagadawa. Ang sender na ito, Ate Pres, si Iday Kura. Ay, Kura. Kalis Kura, Ate Pres, ka nang nitambok ni siyang maayo ba? Ang liso lagi taong gani siyang lakaw, mura na siyang mag-ikin-ikin maglakaw, liso na kayo. Basta hinay na kayo siyang lakaw niya. Tungod ana, na si amiga nga gipainom siya ka nang para padaot niya. Di ko no patakag kaon, di gyud mukaon kuno niya ko lang inom lang gyud niya di mukaon. Hantod sakit siya Ate Pres, lipo. Hapit sa mo ulcer. Tungod kay wa may kaon. Niya unsaon kuno niya, nabugnaw na ako bana. Dili ka kunya ilisa na ni. Siguro ilisa na gyud ka. Wala na lang niya ang inom. Ikaw Kura kung mamatay na ka ilisan kasi mo bana. Kay labang gyud kasi mo bana. Mauna. Pero karon nga ningon yang bana taon na Pres, kabaw ka kuno siya ako gibati nimo sa una ubot na naon sa una kuno nga tambok siya lab kay niya yang asawa Ate Pres. Karon daot siya iluod siya. Iluod siya daot nga luspad niya kanang ngilad kay ba murag masakit ton. Pero ang problema, niinom siya ng tambal para pa slim, para padaot. Nganong nag-diet pa yun siya? Mao lagi. Di ba? Di mo kanon o rice gani gamay raw nya prutas lang. Usa man why kanang di ka mo kaon og rice bulyat di ba wa kay energy no di ba wa kay kusog di ba? Ano pa padala ka sangin?
Padpad lang kasangin. Naunsa. May kaso minom kag Sid Panyawan Coffee Mix kay mo na yung the best ka natong imnon kung mo trabaho ta nya magkuan ka inom lang ta kag Sid Panyawan Coffee Mix dahil mo na the best. Iniwang na siya maayo. Iniwang kayo, laot kayo. Pero kung lalaki ako, tanoon ba? Kada ko nang niwang, mas may pa kung nitambok ang asawa. Kay? Mura ko nang madumbulan ni mong bato sa baybayon kung niwang. Kanang niwang o bitaw, hait kayo. Kanagkata ni isa magsurban yo betul ang liwang. Ang niwang kadang hait bukugon. Kasuway bitaw kung niwang at pres lain ay. Nagsuway ka. Tugaan na. Wala ka ba? Tugaan na. Sama na nitabo. Dugay-dugay na oy. Mga akong Sa edad ila. mga 18. Niwanga. Wapa kami niyo. Kasi kita utso na ka. Bago lang yan. Nagagita yung kubot. Ano yung paambit? Lain niwang oy. Oh, ano yung paambit tungkol sa imong gibati karon merse kasi nga na niya dihalan kasi nga na to Kura. Kura ani atay ingnon ta vitamin. Human naman kag vitamin si mo lawas siya po na vitamin alang sa atong kalag. Okay, vitamin kalag ba? Marcos 5 verse 34 to 35. Gingon dire, unya mingon si Jesus kaniya, anak maayo ka na gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Ang gani kadto mo kuning babae nga nagsigig dugo dusi ka tuig gulyat ug nahurot na lang yang tambal hindi ang mga doktor wa gyud sa maayo. Sa diyang niagi si Ginoong Hesus ang isa ka muhikap ko bisan siyang sidsid ug maayo ko. Nakahikap tinud sa ninas Ginoong Hesus ug naayo siya. Kanindot ba? Kanindot ako mag-imagine ko ba? Inaana ba? Kanindot ka og kanang naabata itong higayon na nga si Jesus mo banawag patay no? Di ba? Inaana ba kanang maayo siya mga masakiton kanang Ato ba timpong kuan? Ganahan ka na tao. inaana ba nang? Kani ina na ba ako kanya tuguyat. Magtanaw ko pa sa langit. Magtuto ko kaya kung gusto makakita ako Ginoo. Na, magtuto ko. Buang lang. Sikog tanaw. Ano ba ang paglaba? Kuan ba kanang mandoy ka? Basin sa siguro ati pres ug natawo pa tatong higayon na madata sa mga presiyo kita gyapon usatas mo patay nga mingon nga ilan sang siya sa cross. Ha? Pasibusan po sa tali. Yun. Bam, unsay kasulti mo no? Mao ni Kura, inspiring ni para nako. Diya. Para ma-inspire ka ato ning gibasa ha. Tungod kay mong balatian karon daot na ta, dili na ganahan imong bana. Una lugar, mga ka pasaylo sa imong bana kay nakasa ka wa ka mo sunod kanunay kay ugari ka sa Efeso, na ara ba dito ka mo sunod jud ang asawa siyang bana. Karon kay ingon ta na sayop ka man, mga pasaylo niya ug kini akong gibasa lagi nga sa Marcos 5 verse 34 nga matot pa anak naayo ka na gumikan sa mo pagtuo pauli nga malinawon dili ka na magantos. Si Ginoong Hesus miningon ini. So dangop kita sa mga pag-ampo kay human naman ka sa doctor of the flesh aron na karon ka diri sa doctor of the soul. Usa to gingon ni Goliath kung niwang gani unsa to? Kung niwang ko no, bukugon. Bukog ba, bukugon. Bukugon. Sikil mo na. Ang katong ako dili nalibog to unsa man tong Sa dai mo. unsa may itawag ato bukog unod sa ano ka nakatitulo man noon Kala ko ay paso, Tihan.